Hello mga palangga, for today's video mga langga ay na ako i-share sa inyo ha. Sa atong usa ka followers nga nag-asya sa ako ngano daw kuno hangtod karon ni apa ko dinhi nagtrabaho. Og unsa daw kuno ang mga sekreto ngano para magdugay sa mga amo. So, bago na ako natubagon mga palangga ni aday tudta sa dulaanan diri sa usa ka mall nga pinakatsada diri. Ganahan ditood ko diri nga maglakaw-lakaw mga palangga kay pertigig kayo ni kaluag ang ilang dulaanan diri. So naa ni sa gawas, lahi po to ang naa sa sulod. So magpadayon na ta mga palangga no. Giunsa nako nganong nagdugay ko diri sa ako ang amo. Sa bag-o pa lang ko diri mga palangga, lisod gyud kay sa nga tanan, lisod kay mag-adjust sa mga amo, sa ilang mga behavior, labi na og naay mga bata mga palangga. Labi na pod og dili ka kahibalo sa ilang mga lengguwahe. Kay diri baya sa ilaha Arabic baya ni sila. Pero kinahanglan nga estudyohan nimo, dili lang kay sa ilang mga lengguwahe pati pod sa ilang mga batasan. O kinahanglan pod mga langga nga kung naa kay kauban, kabalo ka mo halubilos sa ilaha. Kinahanglan nga magamit gid nimo tanan nimo nga mga pasensya kung naa ka diri sa imuhang amo. Abi nimo mga langga lisod gid kay sa nga tanan labi na og first timer ta diri nga manarbaho ta. Kay tanan ato ang estudyuhan, mura man gud gyapon ta ani ga eskwela kung manarbaho ta. Lisod jud kung bag-o pa ta diri, pero kung magdugay na gani ta, mura nagkana ang atuan na nga gibalik-balik nga trabaho, routine na nato nga permanente na nato gabuhaton, murag simple ra gid kay sa nga tanan mga palangga. So kung magdugay gid ka sa imuhang mga amo, kinahanglan nga kung unsa na ilang mga sugo, buhata. Pero kung dili na gani sad maayo, ay reklamo ka. In term pod sa mga bata mga palangga, kinahanglan kabalo jud kamo sabot. Diri sa ilaha, kinahanglan makuha nimo ang atensyon sa mga bata. Bawal nimo pasakitan ang mga bata diri. Sa pipila nako katuig diri daghan na kay ko og mga experience. Pero wala ko na give up. Kay kabalo ko nga ang ako ang pagpaningkamot, ang ako ang pag-abroad, pagpanarbaho diri sa layo, dili lalim. O kini para sa ako ang pamilya, ang ako ang pagpalayo sa ilaha. So kinahanglan nga fighting spirit lang gyud. Kung gusto ka para sa imong pamilya ang imong pagpaningkamot, padayon. Buhata ang maayo. Ayaw pag-awat-awat anang uban nga mag-abroad lang kay para magwapa, para magputi, kung unsa pa na dinha. Kung naa ka diri, i-grab ang opportunity nga para ni sa ako ang pamilya, para ni sa ako mga anak nga makagraduate, para ni nga kakaun og tulo ka bisis sa isa ka adlaw ang ako ang mga anak. Kinahanglan naa kay mga goals sa imong kinabuhi kung naa ka diri. Kay para nga magdugay ka, naa kay inspirasyon para sa imong pamilya. Kinahanglan focus ka sa imong trabaho, focus ka sa imong pamilya. Kay once gani nga imuha nang makuha imong goal, basta ang sekreto lang yun mga langga, buhata ang maayo, trabaho para sa imuhang pamilya. Ampo kanunay sa Ginoo nga makaya nimo tanan ang trabaho. Kana lang daghang salamat.